Tricycle driver gipusil sulod sa kompyuteran samtang nagduwa. DSWD mo imbestigar sa reklamo nga gigamit ang 4P sa pamulitika sa administrasyon. Taga Mandawi supak nga adto mobutar sulod sa mga mall. Lalawigan sa Siquijor gibutang ubos sa state of calamity tungod sa epekto sa El Nino. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Survey ni kanhi Gobernador Lito Osmeña mipakita sa mga nagunang kandidato sa Sugbo nga adunay dakong kahigayunan nga mudaog karong eleksyon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Si Rudy Duterte ang mahimong presidente sa Pilipinas samtang si Chis Escudero mo'y mahimong vice-presidente. Kini mo ay resulta sa survey og panahom ni kanhi gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga si Lito Osmeña. Suma pa ni Osmeña nga dili ikalimod sa katawhan nga daghan kaayo ang misuporta ni Duterte og Escudero. Gumikan kay ang mga Sugboanon nga utukan og makamaumupili kung kinsa ang angayan nga palingkuron sa pwesto. And I hope you're smart enough, mga Cebuano, bright yung tawa, wag yung ko magduha-duha. Nga si Digong atong padago din di isang ko kayo mag-uol og si Grace po ang presidente, kay naaman si Chis Escudero. Gibutyag ni Osmeña nga hayag ang kaugmaon sa Pilipinas sa higayon nga si Duterte ug Escudero may mulingkod sa Pilipinas. Matod ni Osmeña, ang mga politiko nga misandig kang Duterte adun dakong puruhan nga magmalampuson. Apan, nagdepende lang gihapon kini sa ilang paningkamot. Sa survey ni Osmeña dinhi sa syudad og lalawigan sa Sugbo, mudaog si incumbent Cebu City Mayor Michael Rama, Hilario Davide sa pagkagobernador og Sonny Osmeña sa Toledo City. Sa akong yung last service, si Rama mo daog sa Cebu City, si Davide mo daog sa probinsya, si Sonny mo daog sa Toledo, ang tanang mga incumbents man daog. May komedya si Osmeña nga iyan nalang giundang iyang pag-survey sa kabalaka nga masuko kaniya si Tomas Osmeña. Raul Del Mar is unbeatable with 80%. Villanueva is unbeatable with almost 80%. Pulos na BOPK. Naglisod paghapon si Tomas. Now, I don't know if ihunong ko naman ang survey kay masuko, mas Tomas na ko. Giangko ni Osmeña nga anaa siya sa iyang pre-departure area og dili siya makaako sa pagpanuntos sa mga Sugboanon. Guwang nitong akong brother-in-law, pero ako alas 5:30 na sa ko. On my pre-departure area na sa ko. Dili ko mutunto ninyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Department of Social Welfare and Development ni Saad nga moimbestigar sa paggamit sa 4Ps program sa mga kandidato sa administrasyon. Kini gireklamo sa mga supporters ni Duterte pagka-presidente kinsa nakamatngon sa paggamit niini sa mga kampanya sa administration party. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Papalawakin natin ang 4Ps. Usa sa gibalik-balik ni Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas og pasigarbo sa iyang mga political rally ang Pantawid Pilipino Program sa administrasyon kon 4Ps. Nasugdan ang 4Ps panahon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo apan gipaday ni Pinoy. Gihulagway hilabi na sa makabus nga dakog tabang ang 4Ps apan laing benepisyo usab ang nahatag ini sa mga incumbent officials nga magpasubli sa eleksyon. Sa suwat nga gipadala sa mga supporters ni Duterte sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development, gigamit sa pagpangampanya ang 4Ps. Gani, gibaharan matud pa ang mga beneficiary sa 4Ps nga mawa ang programa kundi kaalyado sa administrasyon ang makadaog. Yeah, for 4Ps, but do not use 4Ps because it's a government program. Oh. Let people decide on their own. Mga pangan ug mga ebidensya ang gipangay sa DSWD aron sa pag-imbestigar sa mga pasangil. Gipasalig sa buhatan nga magpabilin sila nga non-partisan ug ilarang giedukar ang mga 4Ps beneficiaries sa pagpili sa saktong mga leader. So, muna ang stand mi sa DSWD is sukad pa sa una nga mga elections nga naa ning Pantawid. Ga-campaign gud mi anang kuan, bawal ang epal, no? So, ginatan-aw gid nato nga dili kini siya magamit sa mga politicians.
Doon na mga pangan ng Cebu for Duterte sa mga politiko nga mapamuslanon sa 4Ps. Una nang gipasalig ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga uyon siya sa 4Ps ug iya kining ipadayon kung siya'y mapresidente. Ang 4Ps nga funded sa usa ka loan sa World Bank ug adunay dulan 200,000 ka mga beneficiaries sa Central Visayas. Sa karon, gipaningkamutan nga mahimong balaod ang nakatanggo nga 4Ps bill sa Kongreso aron magpadayon ang proyekto bisan mapulihan ang administrasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga empleyado sa gobyerno gipahimangnuan sa Visayas Ombudsman nga dili mo gamit sa mga kahimanan sa gobyerno alang sa pagpangampanya. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sukad nga gidagsa ang mga pagpangampanya sa mga national local candidates ni baha usab ang mga report sa mga sakyanan o mga gamit sa gobyerno nga gigamit sa political gatherings sa mga kandidato. Giklaro sa Visayas Ombudsman nga gidili kini og mahimong magatubang og kasong administratiba ang mga government officials nga involved ini. Gawas sa mga gamit nga iya sa gobyerno, labing gidili ang paggamit sa kwarta o sa mga programa sa gobyerno sa personal nga pagpangampanya sa mga nasa katungdanan. Giklaro sa Ombudsman nga ang COMELEC ang dunay jurisdiksyon sa pagbistigar sa mga election-related offenses base sa Omnibus Election Code. For election offenses, it is the COMELEC that has the exclusive jurisdiction to conduct preliminary investigation and to prosecute election offenses. But their jurisdiction only pertains to the criminal aspect. Hinoon, mo imbestigar gihapon sila og reklamo kung sa ilang buhatan i-file ang reklamo. Gawas sa COMELEC ug Ombudsman, mahimong reklamo sa mga concerned agencies ang mga nakalapas nga mga government officials. Mahimo usab nga diretso nga moimbestigar ang Ombudsman bisan way gi-file nga reklamo. Gidali usab ang pag-uban sa mga government employees sa mga pulong-pulong bisan di na office hours. Exempted ini ang mga mismong mga incumbent officials ug ang ilang mga confidential staff. Giisip nga less grave offense ang electioneering base sa civil service law nga nagtangag og silot nga suspension o dismissal from service. So, kana amo mga case folders, wala na nakabutang diha kung unsay party affiliation sa respondent or sa complainant. So, what we do is we decide based on the evidence that is available on record. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Giandam sa lalawigan sa Subo ang mga face mask sa higayon nga moabot ang mga abo sa pagbuto sa Canlaon Volcano. May kabat og 250,000 pesos ang nagasto sa Kapitolyo sa pagpalit sa mga mask nga alang unta niya tong haze nga naabot sa Subo tungod sa forest fires sa Indonesia. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sukad nag-alburuto ang bulkang Canlaon niadtong Martes sa gabii, wa pay nadawat nga taho ang Provincial Health Office nga dunay mga nadala sa mga tambalanan nga apektado sa pagbuga og asog gikan sa bulkan sa Negros Oriental. Apan giandam na daan sa PHO ang mga N95 face mask nga pwede nilang iapod-apod sa mga tao sa Midwest Cebu sa gayong mas mugrabe pang sitwasyon sa Canlaon. Moabot sa 250,000 ka pesos nga kantidad sa mga surgical mask ang nakapondo karon sa Kapitolyo nga una na nilang gipalit niadtong panahon pagtumaw sa haze gikan sa nasod Indonesia. Gitago lang nila kini aron dunay magamit pag-abot sa panahon. Which we already have. So just in case they're needed, we would have some logistical support that we can provide them. Okay, this is the N95. Yeah, we procured 250,000 worth of this. Gialerto na sab sa PHO ang mga health units ug mga hospital nga ana sa lungsod sa Toledo, Tuburan, Balamban ug Pinamungahan. Ang disaster team sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga mihimo og survey sa kalungsuran nga nagatubang sa Negros Oriental, wa pasay na monitor nga napektuhan sa maong sitwasyon. Pagkakaron, doon na giset up nga air monitoring ang Environmental Management Bureau sa Midwest aron pagsuta sa dagan sa epekto sa hangin. Mag-interview sila unsay status, no? Unsay sitwasyon nila dito sa mga LGUs, pero base sa among pagtawag gahapon sa mga LGUs, okay raman, no? Pero pabili nilang gi-activate ang atong mga hospital, sinana. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5.
Misaka ang gidaghanon sa mga pasyente nga na-admit sa mga district o provincial hospital sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga sakit nga dala sa ting-init ang gitudlo nga hinungdan. Kini aksyon ni Jinky Rosit. Giangkon kaganiya sa pangu sa Provincial Health Office nga dunay pagsaka sa ihap sa mga pasyente nga nadala sa mga district o provincial hospitals karon. Si Dr. Cynthia Hinosolango miingon nga dili igo ang duha ka mga doktor sa matag hospital sa kalungsuran. Apan bisan sa maong kakuwangon, daghan gihapon sa mga midangop sa mga tambalanan ang natagad sa mga hospital staff ug natambalan. So we now have the capability to really give them quality healthcare service, and we have the proper equipment. We have medtechs in our laboratories, manning them like at least 12 hours a day, when before it's like only 8 hours. Mato ni Dr. Hinosolango, matag panahon sa ting-init, musiaw ang pagsaka sa ihap sa mga ma-admit. Ang kainit sa panahon ang gitumbok nila sa pagkasakit sa mga tiguang lakip na sa mga bata. Giawhag ni Dr. Hinosolango ang mga rural sanitation inspectors nga bantayan kanunay ang tinubdan sa tubig aron malikay sa mga sakit-sakit. Pagkakaron, adunay chlorine kit ang Kapitolyo nga mahimong iapod-apod sa mga rural health units. Our BHWs are trained to remind our mga katawhan nato silang mga kabalayan na unsaon pagbutang how much chlorine to be put in a certain quantity of water para potable siya. But of course, boiling. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mapasalamato ng mga persons with disabilities sa increase sa financial aid nga nahatag sa dakbayan sa Sugbo kanila. Kinigiaksyon na ni Edwin Cañete. Wala pa madawat sa Cebu City Social Welfare Services ang kamanduan ni Cebu City Mayor Mike Rama sa pag-usbaw sa allowance sa PWDs kung persons with disabilities. Gipaabot lang karon ni Dr. Esther Concha sa DSWS ang order aron mahatag ngadto sa 12,000 nga PWD nga narehistro sa syudad. Gikan sa 5,000 matag tuig, musaka na unya kini ngadto sa 12,000 pesos matag tuig, human giaprobahan kini sa konseho. Nga nagkinahanglan siya duha ka personal assistant. Like, wa siya kamot, wa siya tiil. Diba? Doon na sa PWD on wheelchair, but doon na siya upper limbs. Pwede gani siya makamove sa iyang wheelchair. Doon na sa PWD, who only uses crutches. So, nagani magtrabaho. No? So, ang ato na silang i-uniform to receive 12,000. So, it should be categorized according to the need. Si Maria Rose Gumila nga dili kumpleto ang iyang kamot, naabta namo nga nag-encode sa computer samtang kining nagsakay sa wheelchairs nga si Lilian Sanapaw, mapasalamaton sa iyang nadawat unya. Kaya ko na muhang kanang assistance niya makapalit na mi og tambal. Niya makagamit na mi unsay amuhang pamaliton nga gusto na mo nga palit angay mapalit. Si April Vera Hirona, tiilang ang gigamit sa computer. Siya mo'y naghimo sa mga papilis alang sa gustong magpakasal. Nagpasalamaton usab siya sa maayong balita. Ma-shorten sa budget, may na lang mapuno-puno sa pampleti, sa mga sudan, sa gasto pod, o patabang pod sa pamilya. Gipakita ni April kanamo ang iyang pagsuwat gamit ang tiil. Nag-lipstick lakip na pagpamadlis sa iyahang kilay. Iyang gipamatudan nga bisan sa iyang apan, mahimo gyapon nga magpagbilin nga normal ang iyang kinabuhi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gipangguba ang mga na-embargo nga mga video karera ug moli-moli machine sa Cebu City Police Office kaganihang buntag. 309 ka mga video karera ug moli-moli machines ang ilang nasakmit sulod lamang sa usa ka buwan sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga si Senior Superintendent Benjamin Santos Jr., sagad sa mga nakuhaan sa mga makina ang mga barangay ubos sa San Nicolas Police Station, samtang way nakuha gikan sa Talamban ug Guadalupe Police Station. Mag-uma sa lalawigan sa Siquijor ug Sugbo na apektuhan sa pagnihit sa uwan tungod sa El Nino. Apan nasalbar ang mga uma sa Negros tungod sa ilang irrigation system. Kinigiaksyon na ni Jinky Rosit.
Sa miaging semana ug hangtod karon ingon niini ang kahimtang sa mga kaumahan sa lalawigan sa Siquijor. Halos 60% sa mga uma ang nangliki na ang yuta, epekto sa grabing kainit sa panahon nga nasinati sukad misod ang tuig 2016. Bisan ang mga kahoy color brown na ug nanglaya na ang mga dahon tungod sa pila ka buwan nga way pag-uwan. Tungod niini, mideklarar og state of calamity si Governor Zaldi Villa. Karon lang bag-o nako nakita kay sa last koan nangayo ko og data sa agriculture, wala ang ilahang report, wala kaayo tam affected, pero natanaw nako affected na kaayo karon, so mo issue ko og koan state of calamity. Dinhi sa lalawigan sa Sugbo, giangkon sa PDRRMO nga medyo apektado na sab sa El Nino ang kadaghanan sa kalungsuran. Nabalaka sila nga kumulanat kini og dugay, mangliki na sab ang mga yuta nila og dili na kini matamnan. Apan tungod sa kusog nga uwan gabii, ang PDRRMO nalipay kay daghan sa mga kaumahan ang subling na bisbisan. Pero bisa pa na ni uwan, padayon gyapon to among additional nga order, no? For second batch sa mga hoses and mga tanks, ipadayon ko naman as per instruction ni Gov. Apan dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental, abunda ang tubig sa ilang kaumahan. Maayo ang dagan sa ilang mga produkto sama sa mga humay ug mais. Tungod sa irrigation system, wa kaayo mabatyagi sa mga mag-uuma ang epekto sa El Nino. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga taga Mandaue misupak nga adto sila mobutar sa mga malls inay sa naandan nga mga voting precincts sa mga eskwelahan. Nahadlok sila nga mawala og dili makakita sa ilang mga pangalan sa listahan sa mga botante. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Kung sa dakbayan sa Sugbo 5 ka malls ang mahimong voting area sa Mayo 9, sa dakbayan sa Mandaue, wa pa kini klaro kung madayon. Sagad sa mga apektado nga botante ang supak sa pagbalin sa ilang mga presinto sud sa mga mall. Matod sa COMELEC Mandaue, pending ang status sa paghimo og polling areas sa Insular Square sa Barangay Tabuk og sa Pacific Mall sa Barangay Ibabaw. Supak ang mga apektado nga botante kay mahadlok sila nga mawa sa listahan sa mga botante sama sa kasagaran mahitabo bisan naa sila sa mga tunghaan. Di sab musugot ang mga botante nga mabuwag sa ilang makabanay nga magdungan og botar. So sa Pacific Mall and Insular Square, pending pa sa siya kung i-approve ba or not, so we are still awaiting resolution from COMELEC Manila. Giasikaso karon sa COMELEC Mandaue ang pag-transfer sa mga presinto sa Barangay Labugon Elementary tungod sa nagpadayon nga pag-ayos sa mga classrooms. Plano nga ibalin sa Labugon National High School ang apektado nga mga botante. Paningkamutan sa COMELEC nga ma-finalize ang transfer sa labing madaling panahon. Gipatasan usab ang oras sa pagbotar sa adlaw sa piniliay nga magsugod na sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Kinahanglan man tag medyo taas-taas nga oras, no? So gipadugangan og oras ang atong voting hours. It used to be 7 a.m. to 5 p.m. Karon nahimo na siyang 6 a.m. Effective karong adlaw, gilahugay sa COMELEC ang mga election officers sa matagdakbayan ug lungsod. Si Attorney Ann Guhilde ang gibalhin sa Naga City ug mupuli kaniyang iyang bana nga si Attorney Ferdinand Guhilde. Pulihan usab si Attorney Marcel Sarno isip election officer sa Cebu City North District sa iyang igsuon nga si Michael nga gikan sa Toledo City. Magpabilin sa Cebu City South District si Attorney Edwin Kadungog. Normal nga mahitabo ang lahugay sa mga election officers sa di pang eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga tag-iya sa sakyanan nga gibutang sa luyos nga bahin sa carbon market gihatagan sa City Hall og 24 oras sa pagkuha niini. Kini gi-aksyonan ni Nicame Yabo. Mimando si Cebu City Mayor Michael Rama sa pagpahawan sa usa ka luna sa carbon public market nga gipanag-iya sa dakbayan sa Sugbo. Nahimutang ang luna sa luyo sa Unit 3 ug moabot sa may kampanya Maritima area. Kitahasan sa mayor ang Pangulo sa Cebu City Environmental Natural Resources Office Head, Attorney Jade Punsi, buot sa mayor nga limpyuhan ang luna nga giparkingan na karon og mga gubaon ng mga sakinan. Gisugdan na og pagpahawan og limpyo ang luna kagahapon apan ana ay gihapon na ibilin nga mga sakinan. Ang pagpa-clearing din dapit sa nagluyo sa third unit, sumpay ni siya sa kampanya Maritima area. Usa ni sa mga mando ni mayor nga dapat
ipa-clear na itong area, especially surrounding sa City Hall, no? Okay, na-notice mo good na ito diha na mga sakyanan ka na mga long time na di siya gipang-abandon, mga non-mobile na ba? Wa maili sa City Hall kung kinsa ang mga tag-iya sa mga sakinan nga sagad i-park og tagduha ka semana usa kuhaon. Gawa sa pagpahawan sa luna sa carbon, gusto usab sa mayor nga hawan og limpyo ang mga lugar palibot sa Cebu City Hall. Gihatagan og ultimatum ni Ponce ang mga tag-iya sa mga sakinan nga kuhaon kini sulod sa 24 oras. Sa tayo ordinansa nga di dapat mag 24 hours. Anya usay makita na nato di mga sakinan, kapila na na kasimana, ihimo lag private junkyard, so mo na to gipakuha na. So dapat i-clear na to na. Yes. Alang sa Aksyon Bisaya, Nika May Yabo, News 5. Wala kaabot o 10% ang success rate sa kapulisan sa pagsikop niadtong adunay mga pending nga warrant of arrest. Niadtong bulan sa Pebrero naglugos sa pag-abot sa 8% ang ilang nadakpan. Ang kabisimo ang gitumbok nga hinungdan sa kapulisan kung ngano nga nagtipon og ang mga pending nga warrant ug wala nila ma-serve. Kini gi-action na ni Christine Gallego. 44 ka mga wanted personality sa dakbayan sa Sugbo ang nasikop sa kapulisan kagahapon. Ang kapulisan gimanduan nga magahinog usa ka adlaw nga pag-serve sa mga warrants sa matag buwan. Sa buwan sa Pebrero, 810 ka mga pending warrants of arrest ang ilang giserve. Apan 62 lang ang ilang nadakpan. Adunay 742 ka mga warrants ang buwan sa Marso ug 44 na ang nasikop. Continuous man ang among study kay out of this warrant of arrest, siyempre diligid na mo madakpan tanan. Ang uban nga alis na rito sa Cebu City, iba punta sa iba. Pero after this, siguro after mga 3 months, after 3 months of implementation, we will talk to the courts kung anong sa may muna mo dito sa mga pending warrant. Nagalain-laing krimen kini mga warrants lagip na ang city ordinance, illegal drugs, homicide, murder o illegal gambling. Usa sa mga rason sa mga pulis kung nganong nagtipon og ang ilang mga warrants sa ilang opisina, mao ang ilang pagka-busy. Ang timetable ko sana niyan is the end of March. Kaya lang dagan man na trabaho. So we're not able to look into this. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Usa ka tricycle driver gipusil patay samtang nagduwa og computer kaganihang kadlawon. Kini gi-action ni Jinky Rusit. Naukay ang mga residente sa sitio Cactus, White Road, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 4 kaganihang buntag. Nagpaka-paka nga mga buto ang ilang nadungog, dihang gipusil patay ang usa ka tricycle driver samtang nagduwa og computer. Ang biktima nga si Jerlu Valencia, 33 anyos, mulupyo sa maong lugar nakaangkon og tulo ka samad pinusilan diha sa paa ug likod nga bahin siyang lawas agi sa 9mm nga armas. Kauban sa maong biktima ang usa ka mahuyang nga nagduwa usab atol sa maong hitabo. Gauna lang na siya nakog lingkod. Nga mao to ni tupad sa kuniya kay namay ka ng mga bakante nga computer niya. All of a sudden, mao na to kalit buto-buto. Maoraton niya, nagkadugo na siya. Ang biktima giila nga hilabtanon sa ilang lugar. Ang barangay tanod nga si Marites Sabior miingon nga gialarma pa ang biktima niya itong nakalabayng buwan tungod sa paghuwam og bisikleta nga wa nagiuli o giprenda. May kaliwat niya nga nireklamo pati sa bisikleta nga giwaman ko na dayon na wala iuli. Na mo dito giprenda ray kuno na mo to nga itawag gikuha na mo dito sa isa na dayon gidana mo sa barangay na amuron masitol ba na una sa mauna na siya nasitol na siya kay ang inan yan na mga sinalay mo kuan. Matud sa asawa sa biktima nga si Miriam Valencia, ang iyang bana gikan nag-drive og tricycle ug miintrigar sa iyang kita kaganihang kadlawon. Nananghit pa kini nga muduwa usa og computer kay wa pa kini giduka. Nakita pa man mi ana niya siya nga drive sa kog kuan sikad niya pag kuan niya siya niuli siya ng pagkakadlawon kay nihatag siya og kuan kwarta para kaon ugma niya siya nga di ko katuog duwa sa computer mo alas Gimaka kong Miriam nga kawatan ng iyang bana apan ni angkon nga manghulam kini og mga butang ug diin di na kini iuli kay lagi iprenda.
Well, di mo na siya mangawat. Iya style good ganang kuan. Di na siya mangawat. Iya kanang hulman. Man makuan sad. Pero manghuwam dyan na siya. Pero dili yung kawat. Lain man ang kawat. Pero tabla na sa kuan. Oh. Ang kapulisan mususi pa kung unsay motibo sa pagpamusil. Nakuha nila gikan sa crime scene ang tulo ka kabhang ug usa ka slug sa armas nga 9mm. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nagplano sa pagbutang og website. Lakip sa features una niini mao ang paglukat og police clearance online ug ang pagbutang sa mga hulagway sa most wanted person sa Dakbayan. Kini giaksyonan ni Mariel Taiko. Nagplano ang Cebu City Police Office nga himuon nga online ang pagdukat og police clearance. Matod sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, mahimuon niya nga mo-apply sa clearance pinaagi sa usa ka website. Picture, signature o fingerprint na lang unya ang buhaton sa aplikante ini-claim sa police clearance. Ang gusto ko is 5 minutes lang eh. I don't want people to line up in in the police clearance station. I want them to be there in just 5 minutes. After 5 minutes, uwi na sila. O sa sub na feature unya sa website ang page na magpakita sa mga most wanted persona sa Dakbayan. Ang most wanted person ang butang namo sa website, online, kung madakpan mo da kung sinong, makita nyo kung sinong nadakpan sa mga most wanted person. Kaya in every station we have 10. So in every station we have 10, so we have 11 stations, that's 110. Plus CCPO nga 10, so that's actually 120 wanted person for focus crime. Plano nila nga mahimo ang website karong buwan sa Abril. Alang sa Aksyon Bisaya, Mariel Taiko, News 5. Sugod karong adlaw gitulo si Chief Superintendent Patrocinio, Comendador Junior Isip Officer in charge sa Police Regional Office 7. Si Comendador gikan sa National Capital Regional Police Office. Siya mausab ang kani Provincial Director sa Kapulisan sa Lalawigan sa Sugbo. Ang turnover of command gikatakda karong Lunes. Sir Comendador, o parting trabaho, focus ko na siya. Focus ko na siya. No? He was the former City Director of Cebu City. He was the former Provincial Director of Cebu Province. No? Nag-aari po siya sa one of the staff of the region sa investigation. Parting trabaho. Kaya mo nga, focus sa trabaho, mayas trabaho. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyong sa ligdo nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!